Gibida sa lokal nga pangamanan sa syudad ang usa ka pasilidad nga gigahin aron mabinlan sa mga bata kansang anunay transaksyon sulod sa City Hall ang ginikanan. Gihinganlan ang pasilidad og Child Manning Center kon CMC nga nahimutang sa likod sa City Hall at tubangan sa kantin nga libre og andam moatiman sa mga bata nga ibilin aron matunhay ang mga transaksyon sa ilang ginikanan. Sumala pa nga walay angay kabalakan ang mga ginikanan sanglit luwas, komportable og maampingon ang mumahon sa mga child-friendly facilities sulod sa CMC sama sa musunod: play area alang sa guided og fun activities, lunch area para sa pahulay og kalma nga palibot, reading section aron magpalambo ang interes sa pagbasa sa mga bata, diaper changing station alang sa hassle-free diaper changing sa mga gagmayng bata, breastfeeding area with cribs alang sa komportable nga breastfeeding, nap area di ang mga bata makatulog og hapsay gikan sa alas 2 hangtod sa alas 3:30 sa hapon. Samtang ang mga batang nag-edad sa 0 to 3 anyos gikinahanglan ubanan og usa ka guardian o ginikanan. Giawhag usab ang mga ginikanan nga paradaan og pagkaon ang ilang mga bata. Pahinumdom sab sa nga panggamhanang lokal nga istrikto niining ipatuman ang no sacks no entry policy aron mamintinar ang kalimpyo ug kaluwasan sulod sa nasampit nga pasilidad og hantod lamang alas 4:20 sa hapon pwedeng ibilin ang bata alang sa pagpanglimpyo og disinfection agig pagpangandam sa sunod nga mga adlaw aron muligon ang tuhod makasugakod bisag magluhod. Magturbo may enhancer matag dulog alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas. Darwin Dulatre, XFM News.